Awiti ang Ginoo ug usa ka bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Isang yawang yang himaya diya sa kanasuran. Diya sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buwan. Tagai himaya ugdungog ang Ginoo. Kay dako ang Ginoo ug angay gayon nga daygon. Makatahas siya labaw sa tanang mga Diyos. Kay ang tanang mga Diyos sa kanasuran kawang. Apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Tagai himaya ugdungog ang Ginoo. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaing. Hatagi ang Ginoo ug himaya angay sa iyang ngalan. Padalag mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Tagai himaya ugdungog ang Ginoo. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga sapo. Pangurog kamo sa iyang atubangan kamong tanang kayutaan. Ingna diha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Nagamando siya nga matarong sa katawan. Tagai